sa coronavirus. Hello mga antog angkol! Welcome to my channel! Huy coronavirus, COVID-19 or unsa pa man imong alias na imong gamit dira. Kabalo mi ikaw gyapon na. Huy, di mi nimo mauwat. Ug kabalo na makasiguro no. Nasa tanan mi ang China, ikaw la pinakalig-on. Wala mi ganahan nimo sa earth. Puro sakit, kamatayon ug konsumusyon ra imong gihatag namong tanan. So, ayaw pag-expect na malipay mi okay. Pero kabalo ka coronavirus, naka-check ka nimo. Kabalo ka, dili talang kabalo ani. Pero ako na mag-chika nimo. Para kamali mga uban. Aside katsaka kayo ka, ug imong dala, dewi sa earth, na ako nakita good side nimo para sa among tanan. Kabalo naman ang tanan no, na powerful kay ka. Gaghanpot ka magpatay everyday. Alangan, wala gid ka naluoy na mo no. Pero ako laba, grabe kay imong power. Buok na sud. Napastop niyo bagubat. Grabe sila ba? Dili si Mama Hadlok mamatay sa gubat. Pero, mahadlok sila mamatay nimo. Tungod nimo. Ikaw nagyon na corona. Maski si Cardo, gaghan kayong life na undang ugubat. Ay nahadlok tungod nimo. Ikaw nagyon. Napastop sa probinsyano. Kamusta na si Cardo ba? Kamusta na si Lulu Diftino? Gana biya nagsakit sa city jail. Wala ba? Tusi niya natakdan? Ayaw sa pauntaoy. Kaya wala pa niya makuha ang mustisya. Prasiyaha. Ay, nawala naman ko kay sige. Imagine, oy. Balik ka ni mo coronavirus, be? Ikaw ba? Blasang cleanest ba gano? Nalimpi na good ang earth. Wala na maglabay, bisag asa, o basura. Ang mga planta na mga kugawan, di pa stop na nimo. Nalimpi na good ang dagat. Wala nagnalabay sa dagat. Pwede ta magsimsim. Anyways, itabangan po nimo ang mga parents o ang mga asawa. May tungod nimo, wala na mga laagan. Wala na mga palahubog sa dalan. Wala na mga sugaro sa kasino. Wala na mga mama o papa na magsakit ang ulo. Sige panita ilang mga laagan na anak. Wala na po'y mga asawa na problema na papauli na silang mga bana ay nag-inom pa sa mga friends. Sabi ako ingon sa akong papa na ha. Laing biya mo guna ay. Tungod din mo coronavirus, kaganda ang mga babae naka-learn o gi-exercise silang balay. Apila na akong mama, ana. Busy biya kaya akong mama sige exercise. Wala biya akong study. Wala nang bibasa-basa. Akong mama, uy! Pero ang mas funny, imong nabuhat coronavirus. Paggawas na ako sa akong balay, wala yung chismoso sa dalay. Wala naman CCTV na lakaw-lakaw. Basit si cellphone na sila mong chismis. Bitaw coronavirus, oy. Tungod nimo, nakita na mo kinsa ang mga tao na will nimo help sa other people na nag-isod matabang sa mga frontliners. Nakita sab nato kung kinsa ang mga tao na namang diskarte. Bahala, no work, no pay sila. Kita pa sila og way para makait. Nakatuon ang uban, pananom. Nakita pa nato kung kinsa to ang mga tao na mga tapulan. Kay tungod no
work, no payment sila. Hala, naghulat nagpud. Og ayuda. Kay maghulat lang pud. Na ay mga hatag nila. Lain ang gibino awayon. Kawala sila nakaon. Hay! Nakatuon na pod ang mga tawag nga mainom og vitamins og mga herbal. Tungod ana tanan, napasalamat yun ko sa imong paabot. Gitagaan nimo og learnings. Ang mga tawo gipanghadlok minimo. Nakatuon na ang mga tawo og pray. Nakailan na ang mga tawo og Ginoo. Yay! Ang huban tawo nakabalo na og mga musta. Sila ang mga parente na sa layo. Gipakita nimo sa amoa kung unsa ang mas important sa earth. Gitagaan minimo og chance na maubang namo among family. Makadungan og eat, matagaan og panahon, nawala namo nabuhat sa una. Kay tungod mabisi mi og sige og work. And tungod nimo naundang ang mga rapes, pangawat, ug uban pang mga krimen. Hanyo na lang ko ba? Kasi kaya si mong powers na maundang nimo ang shabu diri sa kalabutan. Og last na hanyo, please. Maluoy ka. Hawa na, B. Maluoy ka na mo, B. Please, coronavirus. Luoy, B. Ang mga tawo. Ang mga frontliners, luoy na. Pero sa imong paghawa, mabilin sa amua, ang mga maayo, ang mga lechon na imong nahatag na mo. Kay ingon niya ay antibase ganda. Corona babay na. Corona babay na. Na makatsaka ka og life. Sure ko, paghawa nimo, hindi na mahitabo. Kay tungod, ingani na sila. O diba? Gikwaan minimo, pero maduganan gapon. May hawa ng coronavirus, please. So, doon na lang ko taman. Bye mga auntie ug uncle. Ayaw mo kalimot og subscribe habang sikalimot mo. Don't forget to subscribe here and share here and comment right here. Bye, I love you. Don't forget to follow my TikTok.